aging adlaw. Nay ni ato diri mga chicks nagpa-picture ani nga akong bulak. Wala na ko malipyon ako ni. Wapor kayo. I love you. Tulo ka bukti sumusuroy diri ron, pari miroy wala man. Tubo mo mga bulak kay para dulo mo sa mga chicks. Kasi pari miroy hilik itong chicks. Asa na ka to ron. Uy. Usa man si pari diri. Wapo na kay pagbulak. What? Siya ni tag-iya diri di ay. Sus. Wala ko kabalo siya ni tag-iya diri di ay. Nagdala ra ba kog chicks diri atong aging adlaw? Sao na ni paghigayon nakuha ni karon nga. Naama di siya diri di, iyam di payag diri. Di na mo gusto pa rin juba ni yun mo nga walay tag-iya ning payaga. Sus maabot ra ba to kog chicks ron? Sao na ni ron? Tawagan sa nako nga di na ko batuon. Hello love. Di na sa tamadayon, cancel sa takaron kay ang kaning tag-iya dis mga bulag diri nga nindot kini bitang payag dapli kasada. Pari Edgar na dali upaw. Garis cutter. Sunod adlaw lang ta sunod adlaw mo message na ko nimo. O sige, I love you. Oh. Sige. Bye-bye. Pre. Pre, mo rin pre. Oh, asa ka? Sorry lang ko pa kanagot. Sorry ka? Oh. Gwapo na kayo mga bulak. Imo na dire, pre? Oo, ako lang pre. Nanglipyo ka dito. Pre. Ay, may... Pati sila pre. Ako istorya na pre. Nangailang ngayon na po kunin mo ba? Dila. Kung saan na po yung tayo? Kanang... Katong ni aging adlaw ba? Okay na siya, ha? Anong okay? Diri may nag-selfie ba? Ha? Selfie mo ito na aging adlaw dire. Nindot pa niya mga bulak. Imo din yung bulak, eh? Bantok na nga murag nangalaya na ning uban nagdiri mo. No. Dili na makanto diri. Ayaw sabang mananghid ka. Ayaw sabang mari nimo. Interesado ang pulis ka. Nangutaan na ra ganito. Naisip sa tomato diri ron, duha ka buk. Nya. Ako na lagi balibaran kay ikaw di tagyan diri. Ingon pa rin jo, dili undan ni wala pa tagyan diri. Walay tag-iyak ko. Kabalo ka pang limpyo ko. Ako wae, lang naman na limpyo ko dili yang area. Na ako chicks dito diri do ka buk. Nya, yatag ko si mo isa ba? Kanang chicks. Sultihan di ka pre. Kanang chicks. Wala na nasa ko. Dili mo jud ka. Dili na ko ng chicks. Ayaw di ba? Ano tahan na mata na. Sa mo kay taon. Ay. Korta ka ng chicks. Lami yung mga bulak ko. Ayaw simut-simutin na niya. Lami yung bulak pre. Gisprihan ra ba ako nagtupur di Amo. Pre. Punta na kong chicks nila ba? Hindi lagi pwede lagi. Pwede natin tuba sa galon. Ha? Tuba sa galon. Tuba? Oo. Wala may pulutan. Tuba ra ba di katapati mo? Tuga na bulak ko daw. Lutan na ba? May pamana wala pa na lutas. Imuha man po na yung gyapon. Ako ani tanan diri. Lutas ba? Ako ra kinindot sa bulak di. Nindot kay ulat ang bag. Ako na pre. Ayaw, hindi ka kabalori. Kabalo ko na pre. Balik ako. Magguba ako. Balik ako pre. Pag maguba, bantay ka ha? O lagi, balik ako ni. No. Di ko kayang tanggapin kung mawawala ka na sa akin. Diri man na sa ubusan. Ay, asam din eh. Diri, we. Lanmawir pa na. Nung sa mga tao. Diri sa ubusan. Chargeable nga lanmawir. Napakasakit na marinig. Ay, usam na din. Langay-langay. Rekunin mo. Asa di ka? Lakaw dito, be. Langay-langay. Rekunin mo. Ay, magamit. Ay, kabalo na ko. Usam magamit, bibi. Ayaw ko sa mukha lang. Di, kabalo na ko. Usam magamit, eh. Bibi, kabalo na ko. Oh, usam magamit, eh.